No, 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 no. Yes, kalami ani ni kwarta oy. Kwarta bitaw nga dili ato, kang dili ato nato ha. Lah, ate lang. Oh. Kwarta. Oh no! Kini, papayat na kog inasal. Kaduha, papayat na show my rice. Kini, ayam. Dito na shouting. Ang inasal na yun. Naway. Baragi ka ni Kubra ba? Kapalit na kong relminayin na kanang brand new. Yeah. Kwarta na ko. Lamat. Ay, hindi dilihat ni Nago eh. Ne? Ah, bagtik kayo. Uy, murag di ni Maoy ang plano ba? Be, kunay plano. Aww. Hehe, around 60 na ni. Ginagawa mo? Hindi mawa. Natagak. It's time to shine. Oh no! Ne. Haha. Ini. Walay sulod. Walay sulod. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko. Hay, bugo! Bulok, wag mo mga watarang kwarta. Ah, bulok ang kawatana ka. Narang kwarta o, naraw. Ginagawa mo. Di ka kapalit. Ikaw may bugo. Narang card ni mo Dreo, dagan kayo. Bulo ka. A few minutes later. Tagpiso be, tito, lula, ate, kuya, tagpiso. Piso lang kuya, ate, lula, piso. Hala, kaluoy sila ta. Nabuta. Ano man siya? Ang tabangan mi, tagaan tigis. Ate, kuya, tagpiso. Uy, kaluoy sa lata. Nabuta lang. Oh, ang tinid ay buta. Ang lata, buslot. Dahil na buslot. Abi ko buta. Nong, dahil na ka dire no? Dong, ganay na rin taon ko dong. Nagulat-ulat ko nga na ay mo labay dong. Salamat ko kay naa ka dong. Salamat ko kay naa ka dong. Pero bugal-bugalan mo kay ka dong. Ginagawa. Ayo, tay. Ay, sorry, tay. Naya akong kwarta na mo. Ang yata siya mo ba? Maka-snack ka. Di ka isang lapok nun nga. Kasing-kasing. Nihog, tay? Hindi dong. Sama na dudong, ihulog na dudong. Kay, bagida na dudong, oy, ganina, ramang ka. Isulod na dudong. Yahay! Ipalit mo ng burger steak. Subak anong. 1 minute 37 seconds later. Pero kabalo ka na. DJ Daniel. Kaya na payod na. Payod. Parang neneng DJ Daniel. Kabalo ka na. Itong anak-anak na ikin sa mata. I climb every mountain and swim every ocean. Oh,
Oh, ito ka na anak ko niya, anak. Ginagawa mo. Bato na yan. Anak. Loy. Abin mo. Uy, tol. Oy, tol. Unsa man ka? Nakakuha kag kwarta, tol. Kuha kayo. Itiim daghan kayo ha. Okay, ni. Daghan kayo. Kung doon man umuwi niyo eh. Ay, Papakon din ang duha. amigo ba ta? Oh, dahil no, kalimot ko. Kumay ko na baril ng bubot no. Oh. Oh. Nangutang ba sa ako, mana? Itong ait dot no ait. Oh, aitdot. Oh, to aitdot. Ay ako rin ko na sunod pre. Ako rin ko no. Tunga ta na. Oh, dito rin mo palaya oh. Tawa. Palaya na. Oh, sige na. Balik dire kay na. Many hours later. Uy, bay, nalay ka din naging kun, bay. Lagi ba, hikon ko nakawatan ba? Balit na ako burger steak ba? Nakay, mo rin nabilin sa kwarta. Pahit lang ko buji bar. Lami ni flavor ba? Oh. Chocolate milk and creamy white cream. Lami kitchen. Lami na siya. Oh, to day. Ano naman mo diri ba? Mangayo tanah pa na mong ipalit tayo ba kay lami mo god. Lamig yan. Ano mo? Kasi maori nabilin sa kwarta. Mga ayo pinoon mo. Kamay raman bay. Umayr man. Pagpalit mo nyo. Makasi kon lang May yun, kwarta. maklam lang. Mangayo gimisay mo kay lami mangayo. Ayo, pagpalit mo. Mauli nabilin sa akong 10,000. Lami kay niyo. Gago. Maksud maganga. Oh, maksud magtilap. Oh, ay lagi ako ni. Ay, siya. Oh, mga mo? Oh, mangayo. Pagpalit. Kami din gamay na. May jiso. Yahay ba ninyo? Ay, nagdag ka ha, karon. Nawa mo ba? No. Ba? Palit mo. Nakikita ko sa iyong mga mata. Ningning ng iyo.